Usa ang patay ug duha ang nasamdan sa managlahing aksidente sa kadalanan sa probinsya sa Bohol. Ang detalye ni Nico Sereno. Patay ang usa ka lalaki human mabangga ang iyang motorsiklo sa usa ka ambulansya sa lungsod sa Balilihan, Bohol. Mato ni Senior Master Sergeant Ralph Renoblas, investigator sa Balilihan Police Station, nahitabo ang insidente sa barangay Buktol. Ang ambulansya nga gimaneho ni Ubaldo Balag paingon sa Tagbilaran City. Sa kurbadang bahin sa Dan, kalit nga nito nga ang motorsiklo nga gimaneho ni Rodel Hosol, taga barangay Dampas, Tagbilaran. Guba ang atubangang bahin sa ambulansya ug nagusbat sab ang motorsiklo. Daling gidala si Hosol sa Governor Celestino Gallares Memorial Hospital apan gideklara nga dead on arrival. Wala ra maunsa ang pasyente sa ambulansya. Sa laing aksidente, guba sab ang dung ni usa ka sakyanan human mibangga sa poste sa kuryente sa lungsod sa Cortes, Bohol. Sa initial investigation sa kapulisan, gikan sa lungsod sa Talibon ug paingon sa Tagbilaran City ang tag-iya sa sakyanan aron magpa-check up sa ospital. Apan pag-abot sa barangay Upper de la Paz, mibangga kini sa poste kay matud pa nakatulog ang tag-iya nga nagmaneho niini. Kidalagilayon sa ospital ang driver ug ang iyang asawa. Ang insidente nakamugna og grabing traffic sa lugar. Nico Sereno, Balitang Bisdak.